Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 17 bersikulo 11 ngadto sa 19. Human makasulti si Jesus niini, mihangad siya sa langit ug miingon, bala ang Amahan, bantaye sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala, gawas ni adtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud aron matuman ang kasulatan. Og karon mo anha ako kanimo, og gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila sa hingpit duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong busa, gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, sama nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaana sila diha sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Og tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.